Ginoo, salamat sa grasya. Mga idol, manok atong sudan ron mga idol. Nako sa balay sa akong igagaw ba diri sa bukid. Nya, gitibuk-an kog manok. Palangga kay ko nang sabaw. Puson sa ating sili be. Namia sa sabaw. Nya mga idol, unsa pay giulat? Banat. Go. Oo, da. Ulo dulo. Hilig jud kog ulo ba. Cambok mong god. Naigo pag sabaw. Pag the best. Nindot kayong view na ko ron mga idol. Mani view sa bukid. Presko kayo, hangin presko. Oo. Ay, buong tubig oh. Matlo. Ito ang kutsara dia. Saan na? Nang kung kinamot. Kana. Padul oh. Kabuok ko ni gitibuok. Lisod pag duha. Pwede ba ang tibok ang gapong duha? Good. Kaya, mag-away. Hurot mga idol. Salamat sa pagtanaw.